Hello, good morning. Moinom ko og barley kay maoran ni nakaayo sa ako ang ubo og sipon kay sa una nagsige ko og palit og tabletas sa music, Bitulgin, Sulmok. Diri gyud ni siya ni momok ang akong ubo niya ang sakit sa akong likod na naamang ko koy arthritis sa likod diri sa akong likod tapos karon wag sige ta og cellphone sakit man gyud atong likod mao ni nga balik ko og inom og barley kay sa una nagainom ko katong dito pa ko nagtrabaho sa Manila katong bote nya na ako'y dealer sa una nya ang isang bag 42 bottle kulang-kulang 9,000 ang magpadala ko ang mapalit og barley pero kay sa man ni kani siya si makaya lang 650 ang isang box pulo ka sa mo na makaya na ni mo inom ko balik og barley kay sa una nag-inom ko bisan unsa ka daghan sa imong trabaho dili jud ko kapuyon unya kanang dugay pug kaani gutomon kanang mao ni inom mo nimo sa buntag sa wala pa kay kaon mao ni himuon nimo kape or gatas ug makaayo pud ni sa ato ang lawas kanang sakit maayo na ani o 10 years younger I'm 67 years old